1,000. Last. Tama ni. 10. Mana? 4,100. Sige. Kaya na hindi. 4,100. Kana. Kana. Morning, good morning, kamusta tani? Kani adawa guys. Kuan. Tanan Diyos Marina nanawa silang mga manok. Kana sila guys, anong gadi sila ka? Kanang sinana, pamuhian og mga hayop, baboy, madus sa matiman og mga manok. So guys, murag di kadugay dari nag kuan daghan pa sa ganang mga piso. Kita mo na paguna sa nilansad. Isa guys, na maginangutan nga ngano kuno nga kuno minog pakasal. Diya. Kana sa guys, komportable raman kuda na ngayon na siya sa namo dari sa among pamilya kay di man importante nang among kanang relasyon duha. Kay importante namo kaning mga bata. Nay mama si Nini inja. Yan kanang wala na may maganahan nagyana guys kay mga tiguang na pud ninja. So nakailan nila guys tanaw ni sa isang video. Grabe lang isang kakalugong dya. Pasalamat ko nila guys kay kuan kanang sugot na siya og apil sang video. Inja kanang kuan siya sa nang sa una di sa ganahan magpa-vlog kay mauyak na siya sa nahanag. Kanang panagsama apil sa ang mga vlog kanang nakuan siya sa na nahagipan na sa pag-drive pero wala siya ning sugot nga videohon kay dili ko sa mga dyan. Pero karon guys, okay na ko na siya og mapil sa ang vlog mananganan sa mga vlog ni guys. Karang nasa kakalog sa arang kakuan. Grabe mo dag binuang. Nakita mas mga sunod na mga video guys nga analyze ang vlog mapil na siya kay kuan na siya. Wala man ito guys Hindi mo guys. Sanunod na. Tinarong ini binuang. Tinarong. Naong lang ni Bulan, binuang na. Adlock yung ka. Yan na, sige na, sige na. Na, pangutanan. Pag ballpen boy be, tanaw na to ko bright ali. Sige na, katong videohan, matay content. Tadi pa. Di ba na makaututok sa mata. Be, ballpen. Simple ra kayo. Upat ra. Upat ka number. Upat ra ka kuan. Pero tanaw na tog asa ko to imong ka bright. Saman lit ka na putay. Wala lang, hilik ka na. Madilo pagaling ni katawan na. Simple ra kayo. Gege na. Na lamisa. Ano lamisa ta office table yun. Awa sa. Tibol. Ikaw ako pasulaton. Gege na. Sige, ikaw magsulat. Sige, una sulat ka 1,000. Tangig piso ha. 1,000. Sige. Sulat na 1,000 na. Sige. What's ka na number word? Oh, number. Number. 1,000. Nya? Sunod 40. Nya? 1,000. 30. Sama na. Ay, basta. 1,000. Sama. 20. 1,000. Last. Sama ni. 10. Mana? Pilay total. Kita ko na. Nano lang ka? Sige, pilay total. Ang ka ay! 4,100, no? 4,100. Dili, oy! Pila? Total na. Saba ni? 4,100 lagi na. Pila? 4,100.
Ay, ikaw. Pila? Total ko na. Sa mukha niya, oh! Sige. Sa mukha! Ay, ko tanawa, Gi! Kuha. Magkasi balit ng duhag matron. Kaya 4,000 ang galang upat ka 1,000. Ito sana na may kuan. 7, 8, 9, 10. Oh, 70 na. Nganong naging kuan man. Ako napay isa diri na formula. Pakit punta ka sa Ay, formula. anak ba? Formula. Libog-libog ang oh. Oh. Si Amping si kana na kay na. Grabe ra ba na mailad ka na ron. Grabe na ka kuan. Mudaog. Kanang sa logical ba na kanang pasikot-sikot ba nga makpalabdon ni mong unsa na radig answer diha na. Na biktima ra gay ko na sa una guys. Si Janjan na biktima. Kan pa may biktima dani ron. Sa mukha niya, oh! Sige. Kana. Oh, niya. Sige. Mama lagi mag-isuot na. 4,000 ang totalan pa man 1,000. 1,000 lagi. Oh, sige. Dahil ka na. 40. Dito, sumpay. 1,040. 1,040. Oh, anak. Plus ka na. 2,040. Plus ka na. 2,070. 2,070. Ka na. 3,000. 3,070. Kaya. 3,090. 3,000. Ka na. 4,090. 4,090. Ka na. 4,100. Oh. Ayan na nga. Message ako na ako sa ako kay mga ako ko ani. Oh. Logic. 4,100. Ang buti ay. Jadi, Kabuwa. Wow! Ano? 4,000 na di matutoo eh. Pero pwede. Ang sarak? Ang sarak? Ngano to na 4,000 na itong uhe? Sunod sa 91. Ay, sunod sa 100. Gago sa Mario. Daga kabuang. Uy na kababoy. Dua ka litra? ade, duhara ka words. Dua ka words ko Pag boy. open ako, basa ha. Oh, sige, paspas sa'yo. Pag open ako ha, basa. Ba't makagbasa Eja? Saging. Saging. Ihap, kalimara, sige. Ihap. 2, 3, 4. Pag saging. Kana, Saging. kana, Saging. kana, Saging. kana. Ya! Managi. Manijing na, di na managi. Kabuang. Sininihan, sinini na po. Sinini na po. Ano na? Kano po, nini na, nini. Nailad si ate o si Bobo, ikaw na po iwa, nailad. Nakikabalo mo ba sa hinay man, di na mahilan. Ah, di na mailad ka, di ko nakamawasa. Managing. A few moments later. Kuha binulad. Kasi nini. Hoy, mga kumok lang ka. Ano ka, ganggan eh? Bukay, bugakay. Ayan. Ewan ko sa'yo.
Baka naman taon ka. Wala lagi ko yun. Ito ulit ko na. Ha? Baka naman ka. Ako naman eh. Nabugo siya. Manda ko iring. Wala. Ano naman? Ala. Ipo. Gusto ko. Nabugo siya kasi nagdas iring si Mario. Hindi. Ay, kaboy yan ito ah. Baka naman taon ka. Ako man eh. Nabugo lagi. Ako man eh. Siko, ano siko man ka? Ha? Ako ni Mingkay. Aroy, nana ko'y Mingkay. Ito siya. Ayaw ko na, ayaw. Love man ako ni. Ayaw. Ay, kaboy. Gibog no adun. Aroy. Pero saba dia. Nasa ko na siya. Nasa siya. Ang palaban. Hali, Mingkay. Mabog ko. Kakaya pa daw ko nun. Hindi na mo doon. Pa ako na sa mga. Suko mo na. Suko. Dali siya kunani iring. Hindi ka na nabugo lagi. Nagsilos. Ay. Nagsilos. Silos kakay. Silos na mo doon. Hindi ako naman. Taka naman taong ka. Ligo naman ko na ba yan? Ligo naman ha. Boy, ningganon ko. Inusit, boy. Salinin minsan da. Boy, tanong boy. Boy. Amigo na sila? Oh, si Kikisi na. Amigo na rin. Kaya mo na ng bagong isuon. Bagong kapamilya. Si Nancy.